Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan ining maong misa ing adlawng Sabado, iampo nato sa Ginoo nga hatagan og kalinaw ang tibuok kalibutan, masumpo unta ang mga buhat nga dautan. Labi na dinis atong nasod, mahunong ng taning siging lalis, siging away sa atong mga political leaders o mo-focus unta sila sa pag-atiman sa atong katawhan. O ang mga buutan sa natong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, panalipdan unta sa grasya sa Dios o sa gahom sa Dios. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, kamong sigig pamalit og mga slots nato, hatagan unta sa Ginoo kamo og pilo-pilo nga mga grasya pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Tigulang na si Isaac ug dili na makakita. Gipatawag niya si Esau ang magulang niyang anak ug giingnan, anak, ug mitubag si Esau unsa man tay. Mingon si Isaac, tigulang na ako ug sa dili madugay mamatay na ako. Busa kuha ang imong mga hinagiban, ang imong pana ug udyong ug pangayam. Unya lutoi ako sa kinaham kong putahi ug dadanganhi kay akong kanon ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay. Nakadungog si Rebecca sa gisulti ni Isaac kang Esau. Unya gikuha ni Rebecca ang labing maayong sapot ni Esau nga iyang gitipigan sa balay o gisulob niya kini kang Jacob. O gibutangan niya sa panit sa kanding ang mga bukton o ang hamis nga bahin sa liog ni Jacob. Unya gihatag niya kang Jacob ang lamiang sudan ug pan nga iyang giluto. Unya miadto si Jacob sa iyang amahan ug niingon, ania na ako tay. Ug mingon si Isaac, kinsa ka man anak? Mitubag si Jacob, ako si Esau ang imong kamagulangang anak. Natuman ko na ang gisugo mo kanako. Busa, bangon na, ug kaon niining dala kong sudan, aron unya panalanginan mo ako. Si Isaac mingon, pagkadali ba nimong nakakuha anak? Og mitubag si Jacob,
mitabang manggod kanako ang Ginoo nga imong Dios. Mingon si Isaac kang Jacob, duol nga ri aron mahikap ko ikaw ug masiguro ko nga ikaw gayud si Esau. Busa miduol si Jacob ug gihikap siya ni Isaac nga miingon, maurag kang Jacob ang imong tingog, apan ang imong mga bukton maurag kang Esau. Wala makaila si Isaac kang Jacob, kay balhibuon man ang iyang bukton sama kang Esau. Busa gipanalanginan niya si Jacob. Unya nangutana na usab siya, ikaw bagayod si Esau? Oo, mitubag si Jacob. Mingon si Isaac, hatagi ako sa linuto mong sudan, kay mukaon ako, ug unya panalanginan ko ikaw. Busa, gidulot ni Jacob sa iyang amahan ang pagkaon, ingon man ang bino. Unya mingon si Isaac, duol pag-ayo kanako anak, ug hagki ako. Sa pagduol ni Jacob aron paghalok kaniya, gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob o gipanalanginan niya si Jacob. Nagkanayon siya, ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Ginoo. Hatagan kaunta sa Dios ug yamo gikan sa langit ug himuon unta niyang tabunok ang imong kaumahan. Hatagan kaunta niya og daghang abot nga trigo ug bino. Mahimo untang sulugoon mo ang mga kanasuran ug moyukbo unta kanimo ang mga katawhan. Mahimo kauntang agalon sa imong mga paryente ug moyukbo usab unta kanimo ang mga kaliwat sa imong inahan. Matinunglo unta ang magtunglo kanimo ug panalanginan unta ang manalangin kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Daiga ang ngalan sa Ginoo, daiga kamong tanang sulugoon sa Ginoo, nga nagabarog diha sa balay sa Ginoo, diha sa kahawanan sa balay sa akong Dios. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Daiga ang Ginoo, kay ang Ginoo maayo. Awitig pagdaig ang iyang ngalan, nga atong gihigugma. Kay si Jacob gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Si Israel
alang sa iyang kaugalingong katigayunan. Daiga Ginoo, kay siya maayo. Kay nasayod ako nga ang Ginoo maayo. Ang Ginoo mas dako kaysa tanang mga Diyos. Ang tanan nga gibutan sa Ginoo iyang gibuhat. Didto sa langit ug dinhi sa yuta, didto sa kadagatan ug sa tanang kahiladman. Daiga ang Ginoo, kay siya maayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kag Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana, ngano man nga kami og ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak ug bag-ong panapton sa daang biste, kay ang maong tapak makagisi man sa biste, ug musamot kadako ang gisi niini. Ug walay tao nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit, kay kun iyang himuon kini magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa bag-ong sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kon mangayo tag grasyas Ginoo mga igsuon, dili di ay pwede nga ang atong kinabuhi o ang atong pagkatao magpabilin sa iyang karaan nga estado. Inigdawat nato sa grasya, kinahanglan sad bag-o sad ang atong kinabuhi. Muna nga ningos Kristo ang bag-ong bino nga nagrepresent sa grasyas Ginoo, dili pwede isod sa
karaan nga sudlanan. Ang gipasabot ani ang atong kasing-kasing. Para karon nanimba mo. Unsa may inyong gipangayo karon? Grasya o disgrasya? Unya unsa may bag-uhonon diha nimo karon? Unsa may angayng bag-uhon? Nanglitan mangayo kag kalinaw. Karong adlaw mangayo kag kalinaw para ang inyong kinabuhi malinawon hangtod na gyud na sa hangtod. Mao ginay atong pangandoy. Pero wa lang gyapon ka makigtingog anang imong silingan. Nakigbungo lang gyapon ka anang nangutang nimo. Bisag unsaon pa nimong simba, di gina mulihok ang maong kanini ang grasya sa kalinaw. Nga naman, naapa man kas imong karaan nga kinabuhi. Ngayo kag healing. Kana bang kayuhan ba? Dadaghan man nato dinhi masakiton, mga naong pa lang ninyo daan, sakiton kay mugnaw. Ngayo gitag healing. Ginoo tagae taong kog kaayuhan. Pero ang imong lifestyle, ang imong gipangkaon, ang imong mga kaning gipangbuhat, naghatag og sakit. Sama taas kay kag sugar, diabetic na ka, mangayo ka nga maayo kas diabetes, unya sige japon kag kaon anang mga makapasamot sa diabetes, mga carbohydrates, mga sugar, kusog lagi po kamukaon. Sige naman ta kung inom og tambal pa diroy. Sige man kung inom og tambal. Ana. Ang yawa man nimo usba ang imong lifestyle. Tanawa na mga doktor, inig-ingon ana mao ni imna ha, nya kani minosi na ni, kani minosi na ni. Manam din na sila. Mausa na ang Ginoo. Tagaan ti kag healing pero kani hunongan ni. Ug usa sa best model nato unsaon aron ang grasyas Ginoo dili mausik, dili mahanaw, kani gyud ang atong inahan nga langitnon, si Mama Mary. Siya maoy mobuhat, motudlo nato unsay angay natong ibutang sa atong kaugalingon ug unsa say angay natong kuhaon aron mahimot ang angayan sa matas Ginoo ug sa grasyas Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, si Isaac murag nagrepresentar siya sa Ginoo, unya nana siya gitagan-an nga ihatag nga grasya sa iyang kamagwangang anak nga si Esau. Unya kay si Jacob pinangga man sa iyang inahan nga si Rebecca. Ang inahan iyang himo si Jacob nga mura og Esau. Nilampos bang inahan? Nilampos siya? Di man to angayan si Jacob nga tagaag blessing kay ang gipili ni Isaac kadtuban si Esau, pero tungod sa inahan nga kamao kayong mo maniubra unsaon paghimo nga ang iyang anak nga dili angayan mahimong angayan sa grasya, nilampos gyud, nakadawat og grasya si Jacob. Ug kita mga kaliwat na ta ni Jacob. Ang ngalan nga Jacob amahan sa mga nasod, ilisa na og Israel. Ang 12 ka anak ni Jacob nga mao say gitawag og 12 ka katawhan tribo sa Israel, 12 nations, nga mao say gibasihan sa 12 apostles, the new people of God, nga naa nagsukad sa mga apostoles. Gibag-o gyud ba? Gibag-o. Nga karon pananglitan si Mama Mary, unsa may naa niya nga mahimo tang angayan sa matas Ginoo? Ang iyagyong pagpabinaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo. Pag-ingong Isaac, lutuin ko. Luto dayon. Di ba? Mukaon ko. Pakaon dayon. Niya ka mo, ganahan mo sa pulong sa Ginoo o dili? Okay ra ninyo, dili?
Ilingay mong tupad. Ing na, okay ra ni mong tamparuson ka? Ikaw na, pangutan na ba? Na okay ra na ni mo, tamparuson ka? Sige. Wag yun manglingi. Samot nagtamparuson. Pero niingon ba ang pulong sa Ginoo? Kung tsagpaon imong pikas api, ipasagpa lang pikas. Si Mama Mary, mauna iyang gidangatan. Gipakauwawan siya, gidaog-daog siya, gipatay pang iyang anak sa iyang atubangan. Muratog tamparos, bali-bali ba? Nagbinuutan pa siya. Siya binuangan sa mga tao. Gipasudong pagid siya sa iyang anak nga gibitay sa krus. Pero wagid siya mo reklamo ngano man kabubuton is Ginoo, kabubuton is Ginoo. Sige ra siya ana. Matuman kanako ang imong pagbuot. Kita kamo sus ultimong colors buhok di katuman. Color ginas buhok. Simple pa kaayo na. Ultimong purmas kilay nga gihatag sa Ginoo di magkatuman. Maghimog yung iyang kaugalingong purmas kilay. Karon na pagani dagko na karon. Ultimo nga gender nga gihatag sa Ginoo. Female ug male. Ang male iyag yung usbon, himuon yung female. Ang female himuon gid niyang male. Magbuot-buot gyud ba? Ang ulitaw murag minyo, sigig sex ngadto siyang uyab. Ang dalagasan mura sag inahan, siging kamabdos. Unya way kasal. Di usab ba ato yung usbon. Puy ug unsay gustos Ginoo kung ikaw gani ulitaw, ayaw panghilabot ana mga babae kay di pa na grasya nimo. Og imo nang hilabtan ang pasabot ana ang ikaw ulitaw ka, ang babae nga imong nahilabtan sexually gitawag na disgrasya. Unya kung mamabdos na nya imo pag yung biyaan, ang tao magtan-aw ana moingon sad kana ay kadadas anak disgrasyada man na. Sige magkuyog atong uyab ada disgrasya. Pero kung ang ikaw bana gipakaslan ang imong babae human sa inyong kasal, imo dayon ng hilabtan sexually, unsa may tawag ana oy kamabdos? Unsay tawag? Grasya. Sa ato paday ikaw lalaki, hatagi grasya ang imong gihigugmang babae. Ikaw sad babae, ayaw usik-usiki ang imong virginity, ang imong purity, ang imong grasya ni anang lalaki nga wa gi ayo. Mabutan nang moingon ko kamo mga babae sayon ra jud kayo ninyo siguroon kung kini angayan ba nina kong himuong bana. Unsaon man pag siguro? Ayaw gyud pahilabot sexually, ayaw kuyog-kuyogi. Sige hilag ingon I love you. Ngayon kuyog ta, ayaw lang. Mubiya ra na nimo kung yawan-on gina. Wa kay ayo eh. Boring biya nimong animala ka. Ang lakaw na ngadto. Nya, mag-goal ka. Yes. Sakitan ka. Pero imong gihimo ang imong kaugalingon nga liwat ni Mama Mary. Pure and virgin. Angayan kay kasmatas Ginoo. Maghilak tingali ka kay in love man katong animal. Pero sa matas Ginoo, lipayon kaniya. Mausa na nga to mga politicians. Unsa may kinabuhi ni Mama Mary nga related sa ato mga politicians, ang pagkamaalagaron nga dili mangayog bayad. Magsigig alagad si Mama Mary, dili mangayog reward. Kanindot unta sa ato mga politicians karon, gikan sa presidente hangtod gyud barangay konsehal, mga elected officials maninato og mga appointed nga mga official sa gobyerno. Kanindot untag magsigi silang alagad nga dili mangayog bayad, dili kay magsigi gasto ani atong kwarta tungod anang ilang mga garbo, siging himo anang ilang mga hiring-hiring, impeachment, siging kiha anang mga vloggers. Nga wa gyud kapaingnan. Nya gikalimtan ang
panglawas, gikalimtan ang kagutom, gikalimtan ang edukasyon, gikalimtan paghatag o pagtagad ang peace and order, ang kaning mga krimen, smuggling, gikalimtan. Wa kayo tagaig pagtagad, ang gitagaag pagtagad kuno kana kunong confidential fund. Unsa kana? Naigo kana? Okay. Lingay mong tupad na sakto ramos budget sa bugas inyo. Na sakto ramos budget sa bugas. Wow. Wa na'y nagtagad sa kagutom karon, daghan kay ta mga igsuong way mga balay. Ana, dinhi gani. Wa patakahuman sa tong sitiyo mga 12 na lang nakabalay atong gisugdan pagtan-aw na ko gahapon pagkadako des budget dako oy ayaw usa hinay-hinaya lang one at a time. Pero ato na nang sugdan pero ginagmay lang usa di lang nato tingbon bagay matay sa taana. Pero tagaig pagtagad muna mo congratulitas atong bag-o karong gobernador kay iya dayong gigasto ang mga around 80 million para sa nagunang panginahanglan sa atong mga 16 ka mga hospital sa probinsya Sugbo. Kanindot ana, no? Para lang ana, aspituha, kanindot na ana. Nga ay tag 5 million kuno nga budget. Ato lasang iampo nga tinuod ginang ma-implement. Baya naman kung hasta ang budget para sa gapas o para sa mga dagom, kurakuton pagyud sa pipila. Di ba? Naman ang corruption. Corruption mangganis una nga kanang sa tuwing nga na to, katong COVID. Katong COVID ba? Di ba? Nanagina, tabangono na gina. Gikurap pag yun. Kawagi mga batasan. Mauna, tungod kay wa maliwat ni Mama Mary. Daghan kitag makuha diha niya para mahimot ang angayan. Og labaw sa tanan, ang naa ni Mama Mary, kana gyung iyang pagdaig kanunay sa Ginoo. Ang Ginoo gi iyang daygon, dili ang iyang kaugalingon. Kita kusog kay taning atong panag-away tungod kay ang atong gidaig ug maayo ang atong kaugalingon. Daghan kay tag mga human rights kuno nga atong gi-observe. Ako ning right, ako ning right, ako ning katungod. Pero naglisod ta paghatag og divine right sa Ginoo nga mao gi naghimo nato. Karon kusog kay tanang human right pero personalized nga right. Mo nang ang atong hunahon daygo nato ang Ginoo. Ilingi ay mong tupad. Ing na kinse nagbuhat anang imong kilay. Nya moingon gani siya sa Ginoo gini daygon ang Ginoo. Pero ika nagbuhat anang imong kilay, kisa na may daygon, ikaw, kinsa daygon. Karon, dayga ang Ginoo. Ipakita nga kana di ay iya nas Ginoo. Mo nang atong tubag sa Salmo, unsa ti atong giingon? Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Ang Ginoo ra gyud maayo. O kita nga mo muliwat ni Maria, igo ratang muambit sa kaayos Ginoo. Si Isaac maayo, siya'y tuburan sa grasya, niambit lang si Jacob. Og nakaambit si Jacob kay misunod man siya og gitagaan niyag higayon ang iyang mama nga maoy mubuhat sa tanan. Tagai sa higayon si Mama Mary nga motudlo nato unsaon pagpuyo aning kinabuhia aron dili na ta magsubo kung dili malipay na ta. Sa inyong paminaw, pagpirma sa executive order ni Gov. Pam Bariccuatro nga tagaan nagbudget sa tambal o mga doctors o mga staff ang mga provincial hospitals nato, nakahatag katog kalipay sa atong katawhan o nakaguol? Kalipay. So ang ilhanan di ay mga igsuon nga nagsunod tas Ginoo, kalipay. Mo nang niingon diri sa atong ebanghelyo, magsubo ba di ay ang mga
Magpuasa ba di ay o magsubo ba di ay ang mga dinapit sa kasal kung kuyog panila ang pamanhonon? Dili gayod. Pasabot, kung magsunod lang ta ni Maria o ni Jesus, kanunay giyong kalipay ang mahimong bunga sa atong mga buhat. Pero magsupak na gayta nila, mahimong kaguol ang atong mga binuhatan. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios sa mga butang atong ikinahanglan nga makaluwas kanato. Malaumon kitang moingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, ug ang iyang mga pangulo, magmasinugdanon sa aghat sa Espiritu Santo, sa pagmantala ngadto sa katawhan, karong panahuna, ang kanunay bag-o nga balita sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga maabli ang atong kasing-kasing, ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios, diha ni Kristo, nga naghatag kanato og bag-ong sugo sa paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga makaamgo kita, nga ang milagro sa pagbag-o, kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo, sa pagkabot ni ini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga mamahimo kitang maalimahong kamot sa Ginoo, ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagpakita gugma o pagtagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa pahulayng dayon, kauban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo nga naha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalag, ang panumino maabot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalan sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang tuwa.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manao sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang ginghari sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kaninyo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay na makalawat kanimo, apan ipabulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga kanan. Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa atak na sa kamatayon, karon sa atak na sa kamatayon. Magampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga panalangin. Pero dili ni mausik kung ato sang usbon ang atong kinabuhi, atong ipasubay sa kinabuhi nga gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria ang atong inahan. So padayon lamog pamalit og slots, ugma na lang nako i-update ang atong slots final. Niya ugma sang adlaw musugod sa tagbag-ong slot para itubag nato sa atong final nga obligasyon financial sa atong parokya nga mga 70 million. Ato nang bayaran sa dili pa ang August 5. Nagiling nga imong tupad na manimba pa ta. Oo, ang ato rin nang ipasa sa sunod nga pare. 70 million atong bayron nun. Ako lang nang i-itemize og mapuhon. Niya, may na makasabot sa gyud mo niya human. So ayan atong bayad before sa August 5. Niya, dili gani mabayaran before August 5. Wala na nay limit o kanus ang mahuman. Hangtod na ta matapos aning kalibutan. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigo